Kasangag taog kakao no yun ani. Mao ni sa wala pa maluto. Timingon ginato nga nindot nga pagkaluto sa pagsangag no. Okay kani mao ni yun ani nga hitsura. Usa pa niyo kuhaon gikan sa kalayo no. Aron dili hilaw magpanita mao ni. Panitan na to pabugnaw na sa panitan. Tagsaon nga panit no karon di na taphan pero pwede na mag inyong dugmok kon og kasahog kumot aron taphan na pod na ako kay gamay ra man ni gastuon kuan lang gitagstagsa na ko aron ditso na po ko galing ani no mao na ni ang resulta sa tagstagsa tibuok ang iyang liso di mga buak ba pwede ra po ni kumuton kung mga buak pero okay lang pero taphan lang po lagi pod okay magisunan ana nang paagi no kini nga paagi na mo tabliya sa among pamilya gikan pag yun sa among pinahan kay mao mo to yung negosyo niya nasunod namo kami tanan kamao mi mo himo bitaw naay pipila dili tingali kani atong uban sa kay kasagaran namo kamao kay sa among inahan sundog ni ba okay galing ang ako kay di man ko pagaling kay naman ko galingan agwantal ko nito sa kilo lang pa himuon ba ako ra pong gastuon kung idlawon adunay makuot nga tabliya di ta malit kay piling mahala tindahan no tag gis na ang kanang gamay kanang hulmaan nga standard yon nga baligya sa mall bitang hulmaan mo na ilang tag gis pero tinang gamaya pero di pud lalim ni maghimog tabliya lawal gud ko ani akong kuan procedure sa paghimo no di pud lalim magsangag pa ka dugay pa maluto magpigsa magkuan pa ka magpanit pa nya dayon imo pang paughon kay kayo na po paughon na po niyo na akong kwantong saon pagpagahi sa tabliya nga di madugmok no paghulma naato sa akong sa ka content no kani ang ako lang ani nga saon pag himo adto sa paggaling lang paghulma na po to sa ako ang laing content adto na tan-aw palihog didto kay naa didto sa paghulma nga di mabuak ang inyong tabliya mabaligya pa sa inyong mga suki no okay sa inyong baligyaan kayo di ka maawa na mga buak man mga powder man may powderon niyo daan ibo silupin kay okay ra pero inyong tinibuok kinahanglan yung kinamao no katong akong gitudlo ninyo ta sunduga to sa kung YouTube okay magisuran mo na ni galing na ta diri sa manumano atong galing no kay ako na po ning gastuon sige tagyaw-yaw ani sige lang kay basta kay kasing-kasing nga pagyaw-yaw ba aron makatudlo po ta sa uban nga sa paghimo no pero mayunani lang sayo na po ni ang pagsangag lang ani ba magaling kamao na mo ang pagsangag ang timing yun nga kigsunan kay di mo timing hilaw di man po na mulanay no di po muhumot pero pagod po di po mulanay magpampod di po mahumot pait okay timing yun ang action kanang akong istudlo ninyo kanang wanay mo buto bitaw pag saktong siga nya magpakapaka man na siya pag wanay mo paka agapsabot na nga luto na siya nakigsunan ko mao man akong tiniman-an pero ako bisag di mo pakapaka basta kay tan-awon ako nga pagod pa ako na di ka ang panit niya marga itom na ba nya sakto pag siga maitom pag di saktong siga hilaw puna saktong siga murag na itom na ang naon ako sa panit murag mo piti na siya mga taktak ng panit mo na luto na siya magsunan kumaon ako mo timing ba kay ako may tigsangag sa hay sa akong nanay sa una lagi mamugot lagi po may kay hago kayo tabliya bitaw nya di maanghalin kay di man ako ipait magbugas na ako ara mahimong kwanta abtik ta mo sangag pero di mo na to ang halin pait magbugas di mo maluya ta ba pero kita pa mo kaon ta pero ning batan-on pa kay di man ta magkwinta ana okay magiguna no ang ato lang makumkum na to ang kwarta ba mao ni ato no di ba bot lang ka po sa inyo no o sa inyong batasan pa sa ako sa batan-on pa to pero nagkaroon na ako pagka idadidara na nga maayo dito batasan na no kinahanglan gyud nga mutabang ta sa atong ginikanan okay mo na no humana kita ninyo mao na kutob sa atong paghimo no
pagkuan pagkatong usbon ko kanong paghulmaan ni to ato sa akong YouTube mo gigito sunda undi mga dugmo kang tabliya kun inyong ibali mag business galing mo ibaligya ninyo mo gito saktong procedure didto og daghang salamat mga igsoon sa inyong pagtan-aw ni akong vlog no kay partig tabliya part 2 na ni no pare part 1 ni part 2 mao na naluto na akong itistingan isang pura perting lamia yung igsoonan ko humot kayo ikaduha pod sakto gid ba di pait di po lingog upload kay kanang hilaw god upload ang imong tabliya ana di gid ning humot okay di po lami kani kang ani sakto pagluto medyo humot niya may pagka pait-pait gamay ra po sa kay tabliya gyud okay wah sige salamat ha usbon ko sige tagpanamilit ani way lakaw-lakaw ba pirmi gyapon kapakita okay magsunan no kaon ako no mao na humana na pete gyud lamia gyud ay makigsunan ko ako pa yung niyog lami pero testingin yun yung tabliya diri mga ayo mo okay ra basta kay kuan lang patilaw lang ba di po yung kanunay mga ayo tilaw lang sa kung tabliya diri pwede ra